everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Bayre ko sa imong mga utang kaniadto. Pila di ay tanan na kong utang, Lin. O sa man ang mga utang, nalimot na magyug ko. Unsa day na, Lin? Sultihi bitaw ko, Lin. Nauwa na big ko karon. Kung pwede pa lang, mahilis ko karon si mga tubangan, magpahilis na lang ko tungod sa kauwaw. Liman ka. Nagtuo kong bahin gihapon sa itong relasyon kaniadto nga akong gituhuan nga isyo. Unya di ay, utang. Haskang wow. O sa pagkatong tuiga nga kita, early 90s. Unya, unsa na rin tuiga? Haskang. Ang tinuod. Balik tuloy akong nahinumduman, Jong. Una, katong nangaon ta sa may Santo Rosario. Wa kay sinsiyo, maong ako'y dibayad. Pero niingon ka nga imura kong bayaran. Balig 135 to. Oh, nahinumduman gini mo? Haskang. Pero nganong wa man ko nimo pahinumdumi atong mga panahon na? Nalimot lang yung tingali ko adto. Ang ikaduha, unsa man? Tulo magkahi imong nahinumduman. Ang ikaduha, may gipalita adto sa karbon. Wa kay sinsiyo pamliti sa jeep mao nga ako nalay ni bayad. Pero ingon ka nga imura kong bayran. Pero maora man gihapon. Wa man gihapon ko nimo bayre. Lawgaw. Gipaningot naman kog maayo, Lin. Pila man ang plitihan adtong panahon na. O sa maka ng tuiga, Lin? June 12, 1996. Independence Day to. Maogi pag uminto sa plitihan anang adlawa. Tag 1.50 ang pliti adto. Sa ato pa duha ta tres tanan. Mao ba? Sa ato pa 135 plus 3 138 na tanan. Ug ang ikatulo, Len, tulo man ka utang nako imong nahinumduman. Sa ato pa may uban pa nga ani mo mahinumdumi. Baga aday na kugnaong sa. Ang ikatulo, og mao ni pinakadako nimong utang nako. Kay pangbayad gud unta to nako sa kong boarding house. Pero nang huwam ka kay ipadani mo sa probinsya kay emergency, maong ako na lang unang gipahuwam nimo. 800. Ug wa gyud ako bayre. Wa gyud. Haskang bagaag lagi gid na kugnaw. Perti gyud bagaag gyud na kugnaw. So, pila na? 138 plus 800 equals 938 tanan. Mao na. Bayran ti ka karon dayon, Len. Kita ka, gipaningot ko bugbog sa kauaw eh. Dawata akong bayad. Og salamat. Uy, nganong 2,000 man eh? Ay kanang sobra para na sa mga wa ni mong mahinumdumi nga akong utang. Ayaw na. Kini na lang 1,000. Pila may suklianan ako. Ayaw lang na sukli eh. O dawata lang ng extra nga 1,000. Ayaw na lagi. Kana kay wa na ako mahinumdumi. Gagmay ra ang kantidad adto. Sige. Ako na ning kuha og balik. Og salamat kaayo ha. Imugyog kong giagwanta sod sa pinakatuig. Sa ako nang giingon. Wala sa to na ako tagay og pagtagad. Pero tingali, maugin ni nagkuhang. Unya, kumusta naman?
O sa may imong gibati ron nga, nakabayad na ko. Sa tinuod lang. Nigaan na ang akong pamati, Jong. Salamat. So, quits na ha? Absuelto na ko. Unya, pwede ti ka ma-invite og snacks? Oh, sige. Pasensya ha. Diri na ti kagida. Naunsa man ni siya, oy. Asa man ko ni mo dadon. At na sad sa mahalon nga kananan. Hoy, magsugod na tagdaginot, no? Nakamahal na ba ng gasolina o mga palitunon? Mao lagi. Sugod na tagdigom-digom for the future. Cookie, Ngano? sila si Tita Lana o Papsi, oh. Uy. Nagkuyog lagi na sila. Bitaw no? Muduol ta? Ayaw. Di man ta nila makita. Gawas kung aning sila dapit na itong office to. Naaras na may pultahan ni lingkod si Tita Lana, oh. Atos lang panidaan. Di ta pakita nila. Diya lang ka ha? Ako rin mo order. Pero share tas bayad, ha? Okay, di ko musupak. Sige. Pagi ako gamay. Gamay lang. Pagi ko ha? Buanga. Maura gid ito'y akong isyu. Karon, gaan na gid ang akong pamati. Dili pareha sa una nga lahi ra gyud. Doon na gid dili masabot nga kabugat. Magkatawa man lang tingali sila sa Cookie og Sandra kung mahibaw ini. Lawgawa ini. Cooks, tanawa ra gud imong mama. Hayag kaayog na. Lagi? Mabitang wa ko mahimutang. Pero, ang anong kakuyog man sila? O ako kasabot. Parehas bitaw ta? Duulo na lang nato na. Aron, di ta magtag-an-tag-an. Ayaw lang lagi. Maniid lang yun ta. Huwag di sa tamang utanan nila. Magawa ta nga maisulti sila nato. Okay, sige. Tiwas sa imong food, uy. Nawat ang gana. Ha? Naunsa naman sa kakuke. Nagtimi-timi ka magod. Nilakaw ka ganina, ma? Ha? Nisimba ko. Ngano nangutana ka man? Wa lang. Ikaw, lo? Unsa man ko? Nilakaw ka? Wa, ngano man? Wa lang. Nangumusta lang ko ninyo. Kay, nana ba yung moderis bay? Ako, mulakaw mangyog ko panagsa. Naabi ako'y kapunungan. Nalimot ko na. So, nag-meeting mo ganina? Wa, nisimba ra gyud ko nak. Okay. Simba ra gyud ka. Time para good. Murag lain lagi ng tono ng imong sinultihan. Naunsa man ka, ha? Bitaw ko ki. Mura lagi kang nagpasingit. Naunsa de ka. Ngano ka? Wa man. Debensi bang ka, ma? Nakabalita ka tingali nga nagkita mi ni Jong unsa. Nakita mo ni Jong? O tay, nagkita mi sa simbahan. Nagpamisa man kuno siya. Mauto, nagkadungan mi simba. Unya, nangaon mi pagkahuman. Uy, milagro kami uban ka. Okay naman mi tay. Nagkasulti man mig maayo human sa misa. Nasettle ang mga wa pagid masettle nga mga issue. Og mao na to. Okay na gyud mi, as in okay na gyud. Mauto nga panghagad niyag snacks na ko, wa ko mobalibad. So, okay na yun mo, ma? Okay na gyud. Mautoy imong gipasingit ganina, ha, Cookie? Nahibaw kang nagkuyog mi? Kinsa may nisulti nimo? Siya?
nakita mo na mong Sandra. Oh, Nangao mo sa aming Sandra, nakita mi ninyo pagsud. unya? Nganong man mo doon? Aw, klaro na kayo. Gipanupan mo sa duha. Wa man kay klaro. Ingon ka maghuwat at sila'y musulti na to. Unya, ikaw rin nag-unaw nagpangutana ni tita. Gisapot magkusan. Wa ko makakontrol. Nga nung gisapot man sad kuno ka. Ambot. Basta nairita ko. Tingali, nakuyawan ko nga mapiktuhan sa ta. Nalimot kas kisulti ni Lola na to. Ang ano pa da naman sad ka? Ako no. Nagtimaan di ko gisulti ni Lola na to. Mao nga, di na ko dali madutlan. Kay akong gigitiman ang pag-ayo ang gisulti ni Lola. Nga i-lift up dayon ni Lord every time nga doon ay dili masabtan. Sorry. Nawa sa akong nahon na ang gisulti ni Lola. Nagpadako sa akong emosyon. O niya, kumusta naman si tita? Mura man siya og nalain ako. Wa naman sige share si Popsi nako. Naghuwat pa ko. Si? Doon na lagi na sila gitago na to. Hoy, gauna-una na sad ka. Niingon si mama nga, okay na gyud kuno sila as in okay. Pero, wa siya mo elaborate. O niya? Klaro na. Okay na sila. Nagkabalik na sila. Ay, unsa man ka, uy. Di sad sila ingon anak ka stupid, no? Malay na to. Ambot ni mo, uy. Wa naman ko kasabot ni mo. Oh, hello? Hello? Giputol na. Ay, soko man noon. Nindot pagkatog ni mo, no? Kay hayag man ang imong dagway pag mata ni mo. Doon ako'y i-share yung duha. Ah, Di ba nay, imo man ko gisugog hapon pabok ug misa? hmm? Wa dam ha. Nga nagkita ming lina sa plaza sa simbahan. Mao ba? Onya? Nanimba mi. Pagkahuman, nagsultihan na iming duha. Mao ba? Unsa may inyong gipanagsultihan? Mao ba? Lagi? Wawa lagi na ko. Alam na. Kaligri ko din yung Pops. Ay, pakauwaw raman in town ka, Jong. Oy. Mao di ay nagidumta ni Lena ni mo. Ha? Siya mismo. Wa sa magdahom anak na eh. Kay gibaluwa lang gud niya. Pero wa masab ko na siya laing mahuna-hunaan nga hinungdan nga nung doon na pagod siya kalagot na ko. Hala, uy. Hindi ka kagat over. Grabe, no? May date pag ginang usa ni mo kautang, Pops. Lagi? Oras lagi kuwang. Saltian ako sa cookie ini. Magkatawag itong tawahan na. Sige, kay una kay ighuman mo. Ako na sa'yo doon na isulti. Ikaw yung una. Ikaw lang, good. Pawahirin ako. Murag, seryoso ka man kaayo. Tingalig importante kaayo na. Oo. Importante yun kayo ni. Wa ko tarong to gabi si gunho na ini. Bahin saan sa mana? Problema na? Tingali. Unsa naman sad na? Wa naman yung ko kasabot ini atong sitwasyon, sad. Wa naman yun klaro. Unsa way klaro? Ang ano na kaingon man kang way klaro? Ang ano man, Cookie? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!